naluwas ka, namataron ka. Gusto sa Ginoo kanunay igsuon nga mamahimo kang matarong. Gusto sa Ginoo kanunay kang matarong igsuon. Dili kay karon lang, dili kay ugma lang, dili kay sa sunod tuig, sunod bulan, ugma. Unya igsuon dili kun dili sa tibuok natong kinabuhi mamahimo kang matarong igsuon. Nga di ikaw nakaplan na Ginoong Hesus padayon yung mahimo kang matarong atubangan sa Ginoo. Gitudloan na ta magkinabuhing matarong igsuon o pagkabalaan. Munang ayaw gayud igsuon ligid ta ilad sa mga simbahan nga gitutugutan tanan nga dili maayo basta kay musimba ka pero dili ka nato igsuon dili na siya pwede. Kaya naman kaya atong tumanon ang pulong sa Ginoo. Amen. Dili pwede sa ato na igsuon nga tugutan tanan igsuon para lang basta lang makatayo sa lupirin ka, basta lang makasimba ka o kira na dili sa ato igsuon dili na pwede igsuon. Kaya naman kaya atong tumanon igsuon ang pulong sa Ginoo. As a child of God, you have been saved by the blood of Jesus Christ, mga kaigsuon. From sin. Giluwas ta pinaagi sa hamiling nga dugo, mga kaigsuon. Gihugasan ta sa hamiling nga dugo kang Jesus Christ na iyang giula dito sa Kalbaryo sa cross, mga kaigsuonan. Giluwas kas Ginoo, gitubos kas Ginoo igsuon sa imong mga sala, mga kaigsuonan. No? Gidala ka siguro sa mga tao, gipaduol ka sa Ginoo ug tungod diyan na mga milagro nga hitabo sa imong kinabuhi. Kasi nagasinati og milagro sa kinabuhi igsuon. Taas ang amot. Kitang tanan igsuon nakasinati og mga milagrosong nga mga butang sa atong kinabuhi. Pero nganuman usahay makalimtan nato ang pagpamuhat sa Ginoo sa atong kinabuhi. Giluwas na ta igsuon. Gibag-o na ta, gitubos ta ni Jesus Christ dito sa Kalbaryo sa cross. Diha mga kaigsuon milagro nga nahitabo sa imong kinabuhi, nabag-o ka, naluwas ka, namataron ka. Gusto sa Ginoo kanunay igsuon nga mamahimo kang matarong. Gusto sa Ginoo kanunay kang matarong igsuon. Dili kay karon lang, dili kay ugma lang, dili kay sa sunod tuig, sunod bulan, ugma. Unya igsuon dili kun dili sa tibuok natong kinabuhi mamahimo kang matarong igsuon. Nga din ikaw nagakaplag na ni Ginoong Hesus igsuon. Padayon yung mahimo kang matarong atubangan sa Ginoo. So this is a really message, mga kaigsunan, para kanatong tanan, mga kaigsunan. And result of holiness. In holiness, we see God. Sa pagkabatarong, sa pagkabalaan, mga kaigsunan, makakita ta sa Ginoo. Diha sa pagkabalaan o pagkamatarong, makita nato ang Ginoo, mga kaigsunan. Now, for without holiness, no one can see the Lord igsuon. Matod pa sa pulong sa Ginoo, ang wala sa pagkabalaan, o dili gayud nimo makita ang Ginoo. Sa imong pagkinabuhi karon igsuon, nasinati ba nimo ang Ginoo? Nasinati ba nimo ang Dios?